mga baboy. Nahuot na yun taon ako mga baktin. Tungkol lang sa akong mga daghang utang. Huh? Pangbira din sa akong mga utangan. Akong baktin may ako nabayad niya. Problema dyan ko ani kay napakoy utang sa akong amigo nga si Tutong Tugsok. Dako-dako pag ito akong utang niya. Wala na ko'y kabayad. Wala di ko'y kwartaw kay wako'y halin at akong baboy kay puro ragi pang bayad ako sa akong utang niya. Huh? Dako-dako pa itong utang ni Tutong Tugsok. Limaha yun na niya. Sige ako'y bayad niya. Nakasaad na ba yung ko ato niya nga magkita mi nga. Kaya aron mo bayad akong utang. Oh no! Saon ko'y tawagan ito na ko sa Tutong Tugsok eh. Saon to na ko. Saon yun akong utang niya. May dili kay blandong kayo. Ang mga hiniktan. Tari na rin sa sunod buwan. Ting silpon ko. Yay! Ako ang amigo nga si Go James. Si Y Mix Vlog. Nawag kini nakahuna-huna na siguro siyang ihuwam na kamay. Sa kay tuyo ani di ba ka usban niya noon. Karon ibang adlaw gyud ang gisaad may kay nanawag siya. Karon adlaw iyang gisaad ako nga bubayad siya. Kay dugay na ba to? 100 milyon tong iyang gihuwam niya. Wa pa gyud kay les. Punan sa di siguro niya kung sa kay problema pero di siguro may tabong punan niya kay isaad mo siya nga karong adlaw mubayad siya. Banggo na ba? Hello bay! Oh, hello. Kita ta ko nimo kay mag-istorya ko nimo parte sa atong kung giutang mo ba? Oh, mas may noon ba nga magkikita ka na ko. Kay timing sa kayo, kay gamiton biya kay na akong kwarta. Aron maistorya ta nig tarong akong utang nimo kay aron pangitaan ako nig bagi. Oh, lagi. Magkikita ka na ko, okay ra kayo. Way problema. Asa man ta David? Sige. Kay ako sa tong hapiton po dang ako ang amigo nga si Alimokoy. Kay haron nga makatambag to og unsay ato ang mga kasabutan. Sige bay. Oh, padong ako, manar ako. Sige bay. Sige bay. Salamat kayo. Thank you. Kani. Kwarta na. Dayon gyud tare kong mga manok. Hapiton ko to si Alimokoy kay yawat na lang nga maka apil sa to siya sa among istoryahan kinig ilis. Palit din may duha kahon. Okay pa kung bang hanapin yung buhay ng baktin. So ano sa nga to sige itong tawag ko insa na sa gitawagan sige nagbarkada. Paita ni kong mga kalbasa, wa magini mamunga ni kalbasa tungod sa kalibon. Kumusta na kato kong mga amigo no? Si Paring Tutong ug si Bay James? Wa na magpakita na ko diri. Si kato si Paring Tutong maong gitig kwartahan sa amigo na ko kay mao gutoy utanganan sa akong mga amigo na ko kung si Bay James, si Buyong, ako. Mao gini utanganan mo to si Paring Tutong. Wa na magpakita. Paita ning tao kung makadato no mausab yun. Paita. Hasta buang nga. Wa magi magpalibak na di espiritu ng tao. Wa pagay bagis ko sa panghan. Na mo dayon. Pre. Ate, nakunsa mo gani? Kaya na kau na huna biagi ko ni murong pre kay bawo biya ka nga. Kining tao baya nga mga sapian niya na kung makalisod-lisod ta. Mao mo ginaday hunahunaan. Pre, may ganiset ako pre nga timing kay nanawag na ko si amigo na to taas ba nga nanghuwam sa nako. Si Bejim? Oh. Nya, nawag siya ron nga magkikita sa siya anak ko. Kuno niya mausan niya ngari sa kuno mo kay gignam to nako nga hapit ko sa ila ni Baring Ali kay basin og na tay matagay niya sa magtagay na to ani nga naam kani kalibunan sa may mong gari. Sige ko pangita kay kalbasa kani ni bunga ba ni kay wa ko maita. O imuha din ning kalbasaan di. Ibon kayo. Bungo sa ukok. Grabe, ninduta ani kalbasaan na mura man kalibon sa ato ang bugas tong asawa. Way mga kuan ba. Ngayon gini mo ning kalbasa. Mura paita kita ni kalbasa. Bro, lay ba yato? Mari to si by James, mbayad siya. Mamam ta ako bahala gasto ron. Sa man di ay nga mao gini nakahisgot ko ni murong kay nani pati mingawan ako mamam. Ato ta dito maghuwat kay mamaya magisabutan. Na sa Paring Tutong niya, kauban niya si Paring Ali. Maubom ko ani mo. Istoryas kong problema hinunani ni Paring Tutong pero saon taman nga
kinahanglan man gyud ako ang istorya ni paring tutong niya. Bahala nagnaas pare ali pero istorya lang gyud ako niya para masolba din ako problema ron. Pugos sa tapik, mo mag-gay ko. Pre, Oh, kapoy lagi. binarog niya itong style ni Oh, lagi Pre. sabi ko kayo sa din usapon. Pre. Oh. Kay naabot na yun. Pre, Timing kay na kay. mao lagi pre niya. Nasa ni pare ali mo ko sumusulti sa Kung ko. sa man ang problemahan nimo, kung unsay problema nimo, isa-isa na bisag napak ko kayo Mauna kay niya. saksi ano. Pag Ay kay ko. Ako kay kung utang niya tong kumpare tutong ba niya. Karon ko saan niya nga mubayad ko siya sa akong utang niya. Niya kay problema gyud ako pre kay hantod karon wala man gyapon ko ikabayad pre kay wa jud ko taw kay kwartal gyud hantod karon pre. Di na mahimok. Karon may saad mo niya nakasaad na magwari nga kung mubayad ka mag Mauna. tutoy may sa may tutuyo na ko ni ron. Ay pagpanaging na bombay nga. Datahan na ng glalis, yung pasos bungol. Tagay ng mami. Pasensya jud kay pre kay usaw kung saon jud wa gyud mabunlot na niya akong bulsa jud wa gyud suot pre. Ay mama man pre bunguta sa ukok pian ni. Okay oh. Tester bang ugahan na rin kami sa init ni. Oh, Pauli na to ka. Impyo itong ad sa baboy. Kay white tao dito. Bay. Kinsa na siya re? sawa na ako pre. Sawa mo? Oh, Anak lang ay. Saan? naon sa ako pre niya. Ayaw kayo. Sura na pre. Wala na eh. Quits na lang. Quits na lang. Patay sura ni mong gihangyo. Pero mamam ta pre, kuman niyo pre mamam. Mamam. Sulti na akong mong gihangyo sa kuha pre ba. Ay, last bay og bugson ti karon, yawag kay makuot. Oh. Sugod na na. Sam ka na. Sugod na bisag. Kung sa may ganyo niya day, kung sa may ganyo niya day. Total. Buwang! Iyo na oy, bunguso ko mo nga naom nimo. Dili total og musugot siya. Di. Ako lawas. Unya. Ay kabalasa kay di man na mahurya. Istoryahan niyo, istoryahan niyo. Istoryahan niyo, hindi ko mulabot na oy. Pero sige pre. Wa jud ko ilay mahimo pre. Aw. Basta sabot ta nga. May tabo na may impas sa tanang utang ako ni ma. Impas na. Quits. Kani. Kali bahala pre. Oh, sige. Okay ra na ako pre. Okay ra. Wa jud ko mahimo. Aray. Nya. Kasabot man mi si Labs nimo. Ano Pre. man? Unsa man yung gisgutan? Kali bahala na pre pre. Mo aris ako pre. Kanang ang among gisabutan day. Ito imban na. Padugon ko nimo balik. Usa ka gabi og putol. Ha? Usa ka gabi og putol. Nisugot siya? Nisugot siya kay bayad man kanya sa uyang utang huwam rin ako. Di ko mo sugot! Imuhala ni mo sa bayoy. Perti sugat ako kay kampo. Pagsolo!